problema? Isultiran ako ni mo ang tanan, Lip. Kita na nato. Na, maglisod na ba kong lakaw ng mga panahon na kinaghan pa kay kong gibuhat rin. Kon, kana lang, free time. Free time ka. Pwede ko nung matawagan ining numero ha? Dili na ko mo saan ni mo rin kung kanus pero kung gusto ka, pwede na ko nimong duawon din sa amo. Bisag, usalan kay gayon, Lit. Muhangyo lang ako nimo nga magkita ta. Sige. Manawag lang niya ako ni mo rin. Sige, Lit. Lauman ako ang imong tawag. Magpaabot ko. Makikita gid kaniya daw? Wa ko kasiguro gaw Mura man hinuon kong nagduduha sa pagpakikita niya. Para na ako daw no. Ayaw na lang yun. Kung gusto siya makig-istorya nimo, paanhi adinhi sa ato. Ako bitaw siyang giingnan gaw. Mura man siyang mahadlok ka mo anhi din gaw Uy, delikado man good. Maayo gid naman ni Guro na lang tagaw. Kung wa pa lang ni manggawas ron ang mga istorya, wala kay kaso. Pero sa ingon ini nga sitwasyon, dapat siya ang moanhi dinhi. Og mo pasabot ining tanan kung limpyo gyud ang iyang konsensya. Wa gyud siya angay kabalakan o kahadlukan. Maogid gaw. Siya na lang siguro akong panhiun Ingna gid ka nga paanhion siya. Tingali, ako na lang siya dasigon nga mo surrender na lang gid gaw. O gato na lang siya mo pasabot sa hukmanan sa iyang bahin. Bitaw, lisod ba yan nang magtagbo-tagbo mo gaw? Kay basin og gipanid-an na siya sa mga pulis. Delikado pa hinuon og maamong ta. Maogid ni Santop sa kong hunahuna gaw. Ingna lang gid gaw, nga siya na lang gid paanhion. Asa naman si Blind? Ngano nga, wa man gina siya mo pakita nako. Red, wa maklaw si Blind din kay na ako ni mga pulis sa nagsunod niya. Mao nga ilihay lang sa glayng agyanan. Mao ba? Pero hinoon, nasa ilaing gihatag nga mga picture karon lang. O positive yun. Dako yung puhis ko koy. Unsa? Oh, nari no. Mao ni ang mga dugang picture ni Kukoy. Bay. Tanawas ng cellphone. Uy. Buhi gyud siya. Diin magyug kuno ni siya magtago, ha? Niingon sila rin na ako nun ni siya sa kustudiya ni Hipe. Unsa? Hugot ko no ang gihatag nga seguridad niya. Nangita karon og binta nga akong mga sako paron mahipos yung kinituana. Pero di ko makatuo ini, Junil. Nung sa mga pagkahitabo, ang nabuhi pa man gyud siya. Murag di sa gyud ko makatubag gyud anang pangutanaha rin. Kaya ang tanan na itong mga sakop napuno sa katinga. Kung nga nung nabuhi pa gyud na siya. Dako ni binuwang. Kung di gyud na ito mahipos ka na iskukoy, impas gyud ang tanan ini. Piwangay ni. Kinahanglan inyo giling sulbaron, ha? Kay kung dili na ninyo masulbad, kamong tanan mo imanubag na ko ini, Junil. Kalma lang. Buhaton lagi nila mong tanan. Wa ko magkinahanglan ng explanation ini. Gusto ko. Nga na ko makita ang trabaho ninyo. Yes, Ren. Sige, lagaw na. Pringkamot dito. Pareho ka ang tanan na itong mga tao. Naibaw na ka. Kung siya'y angin ninyong buhaton. Sige, Ren. Ano ako? Mga busit. Kung saan na lang ako ini. Ganong naingon mo niniining ako kinabuhi. Ano man? Kuhan ayo lang yung kumpiyansa lo, ha? Nga mula ka o kangay karangusa. Han, siguro mo sa. Na ako'y daghang mga bodyguards nga nagbantay na ako. Wa ko'y angin kabalakan na. So, ikaw di ka angin mabalakan ako. Kaysa may imo mga bodyguard lo. Si Kuan, si Abal. Sabal. Abal si Bakpak. Sila na imo bodyguard. Abal, Uy, delikado na lo. Na? Tili man taon na sila kasaligan. Mga sapsing man taon kayo naglawas. Oh, mga sapsing. Ayaw pang kumpiyansa tasyo. Kaya ka na si Abal o si Bakbak, mga membro nas Ninja Kid. Uy, abi na kong ninja, membros bunakid. Ayaw. Ninja kid Ninja Kid. Kaya mura man kong bunakid, good. Ang Yapon. buhok na skilid. Ay, ikaw karon. Uy, lo, di naman taon na sila mga kid, lo, oy. Taman. Kung mga guanggirls naman taon kayo na sila. Sa bisan pagwanggats. Oh. Mga minglaki na silang mga mot.
To kag kanilang kamutin nila gamiton, to kag tiil. Mga praktisado kay na sila, kung ano yung mga, kana sila bisag nigpis ng lawas, praktisado kay na, mas paspas pa noon na sila glihok. Ay noon, abtek sa ginuna sila. Gaan man. Pero di lang kita mo kumpiyansa lo. May mo man og ubanan ka na mo bisag asa ka. Kami ni Pipito mga praktisado masag may. So kung may kratihay bisag magbinutagay pa. Ay, ayaw. Ay, alam mo kagool na ako, Tasyo. Basta, wako'y kikadlokan. Kay kung doon ay magbinuang ako, amo sokol man siya kong pinosilay. Uy, hala. Nasa day ka pistola lo? Pistola na, kayo. Someday, ito ka nga wako'y kargada. Kung naila kong hagiton ka ron, sokol ko ginubatay. Kuyawan ano, uy. Di biya to mahadlok mo patay ang atong kontra. Akay nga no, nadlok ba sabde ko? Wakadlok ko'y Tasyo. Musukol ko base ang kinsa pa. Amping tao na ng pistola lo ha. Mulabtik ba yan nagkalit? Ay, yaw ba kalimot? Ayaw limot. Na-champion ko sa shooting competition kanyan do. Uway musukol na ko base ang kinsa pa. Wa makakamalimot lo. Wa pa ko giango-ango Tasyo. Wa pa ni mangurog ako mga kamot. Kaya na kong agtangon ang tao kung ako mapusilan. Lagay. Okay kayo lo. Okay kayo. Okay. Sari kay kunin mo na lo. Kana. Oh. Mga kon, madakpan si Renato. Ako siyang agiton nga magduelo min doa. Magpirmahay mi. Kung mapatay na ko siya, malibre siya sa prisuhan. Pero kung mapatay na ko siya, adto sa diretso sa impyerno. Uy, ayaw lang sad lo. Da. Di maayo nga manghagit kaniya og duilo. Tay, Akan sihong tana. Mas maayo nang madugta na siya sa prisuhan kay hagdo mo siya og duelo. Delikado kayo na. kay na ito ka makapunta siya nako. Gusto ko nga kausahon ra siya Tasyo. Kay naglagot kay ko niya. Ayaw lagi lo. Di yung kumusugot nga hagdo mo siya og duelo. Haid naman ang imong amahan, Lolita. Wadi mo magkita dito sa mansyon ay? Wa man. So kadadihang buntag, hangtod tarong hapon. Wa gyud kong kakita niya. Oh, basin og doon ay gilakaw na eh. Nangutan ako sa ubang mga katabang dito. Matod nila, wa man sab kuno sila kakita ni Felix. Uy, hala. Asam likas tatay? Ay, basi mo ulit na ito ng tataod na yun eh. Pabuton lang na to. Duda ko ining imong amahan na. Unsa may duda ni mo niyan eh? Nagduda ko nga basin og doon na laing gikabuangan nga babay. Uy, kakuyaw sa dana na uy. Di sa tingali na mahimo ni tatay uy. Madahag dili. Nga sige man na siya bahad nako. Nga iya ko na kong ilisan. Inay, komedya ra ng tatay uy. Bunga ra mo gula sa inyong lalis good. Pero di man gina niya tinudon nay kay pinangga biya kaniya nay. Ay, nanggagataon. Nga naas bulilay diha. Kusog kay nang mo paibogs bulilay sa inyong amahan, oy. Birig rabod dayon bulilaya. Da, sinang bulilay ra di mo gisilusan nay. Di na siya kalupig ni mo nay uy. Mas gwapa pa ka ni bulilay. Nga, mas gwapa pa bitaw ko. Mm. Basta nang iyangan, bati kaayo. Ang nakalahi lang namo kay medyo siksihon lang nas bulilay. Unya kay ako dako naman lang ning akong hawak ko. Ayaw lagi ikumpara imong kaugalingon nay kay mas gwapa pa kang bulilay. Dili na maibog si tatay o ka ng niwangon nay uy. Gusto na siya ka ng parehas imong lawas. Ay wa basab ko mag-all god kung mangita naglain ang ibang amahan. Kay naamasab ko'y giandang nga ipuli niya kung pananglit iya kong ilisan. Ato ara. Na. Naasa ni reserva di ay. Di na lang magisgota na nay. Ato na lang paaboton si tatay nga mauli na turon. Mabot na lagi to niya. Ayaw sa. Bantay lagi ning tawanan na ni. Masakpan gani ni nako iyang kabuang. Sorry na lang gyud siya. Magmahay gyud unya siya. Bilib ko yung imong lolo siya da. Iso kayo. Bitaw. Kinato pa na siya, Pits. Di ko na siya magpalupay bisag asang ang gruha. Tiyaw mo, musukol ko na siya o pinusilay. Mo ni akong gikablak ni Lolo Pits. Kay usahay, nagdako na lang ang unahon na bisag maglisod na og kablit sa gatos pistola. Ha? Oo. Pero, kusgan pa makay siya o sa akong tanaw siya, kusgan. Awa na, Pits. Ay, mukurog na mga tuway-tuway na. Ang mayo na siya. Murag na ibaybrito na tubo na nagbarog. Mag-hire na lang ka o ka ng mga bodyguard para nilolo ni mo. Noon,
Naaman si Abal ug si Bakbak. Abal, si Bakbak. Oh, mga isog mo na sila. Hindi, nga na. Muna, abtik sa kayo na sila, Pits. Abtik sa kayo. Pa wangkig-wangkig lang na, bro. Abtik na. Di ay. Oh, kumaong sa na sila mga motpod. Mau ba? Oh, abtik na gamot. Pero doon na gina na ipusil ang imong lolo? Ha? Doon na din na siya putyok? Unsa kaya ng putyok? Pusel nga mo tuyo. Ay. Pero, siyo, angay siguro nga punan na yung bodyguard. Punan og upat ang bantayan na niya. Upat. Upat ha? Ah. Upat. Aw, nisalig masagkuhan ng Lolo Pits. Isog yun na siya, bisag sa isog yun na. Baho lang na isog. Gitugyan ko lang gina niya, kana siya si Lolo, gitugyan ko na Ginoo. Mahinaot lang nga walang untay daw tang may tabo niya. May untag badak pa na gyud sila si Renato siyo da. Kinahanglang mo surrender na gyud sila. Aw, asar man ang mga tawhana. Wala sila ilang kapayangnan, Pits. Di sag sa pa sila magtago, di gyud sila magmalinawon. Ha? O di sad magmalipayon kay wa na pos ang ilang kinabuhi tungod sa ilang kadautan. Sakto yun kasi, sakto ka. Correct. Ha, ang bantayan na ginatumayo, sila si Lolita o si Lolo. Kay basin o kung sa'yo masuot sa utok ni Renato, nag-interes na ba na siya ni Lolita? Ha? Oh. It's KS. It's KS. Hungkong kuan. Dili, husto kasi yun. Pangag sa ilong. Naglaom na bagyo ko siya. Siyo, naglaom na bagyo siya nga. Siya ni mo, magtag-iyan ni Lolita. Naglaom siya. Manay atong bantayan, Pits. Kinanglan sa tingali siyo. Gamukuha sa mga alalay sa kong kukulimon. Alalay ba? Tagdang lang. Ala ka bala ka na. Nasa ko'y gikontak nga mga suod na itong higala. Andam rasa na silang mutabang na to aron mo bantes palibot. Aw, bawa ba siya? Oh. Nasa ko'y gisugo aron hangyoon sa kapitan. Ang tanan ni Sanong na sa itong hangyo. Oh, may noon siya, may noon. Gusto nang imong gihimo aron maalirto ng tanang. Alerto na, nasa ko na to si Chip Ojirax. Oh, gani. Ngil kito. Chip o Jirax. Oh, ngil kito. Kada sulti magpaila. Basta kay, kuan, naay kwarta, basta naay kwarta, Pits, mulihok na ang tanan pabor na to. Tinuod na siya. Mao na Importante yun tayo ang kwarta. Oh. Kay ugway kwarta. Way buaya. Bangag sa ilong. To man din malakad niya nga. Kay ugway kwarta di mo lihok ang tao. Muna kang maturan nga di na to malalis. Mao nga. Pabor na sa bro ni nato siya. Ato na ning pabor. Sa una kitay gidaog-daog. Karon ni anasab. Sila na say mutago sa kalisa nga masakpan na to. Muna pagkaingnon, Pits, nga atin ang huling halaka. Os mo na ko siya. Mukatawa tagdako. Gusto na kay kumutan sa ilang mga naong siya. Kaniyab to. Tulisokon mata nila. Karon, gusto kong kita na sa'yo matulisok nila. Unsa man imong gibuhat, nay? Ako dig isod sa sako ang bagasini sa imong amahan. Uy, ano ko tong imo man ang isod sa sako? Aw, palayason to nako. Kun mauli na to dinhi. Kuyawa po nimo, nay. Uy, kalma lang, good. O si kalma. O sa dag-orasa. Hapit na alas 10 sa gabi. Wa gyud siya mo patimaw dito sa mansyon og dinhi. Basin og naigi pakyaw, nay. Pakyaw gyud taon. Basta kun mauli siya dinhi, ako gyud ni ilabay ang iyang mga sinina. Palayason ako siya. Paano ko tong imo man ang isod sa sako? Aw, palayason to nako. Kun mauli na to dinhi. Kuyawa po nimo, nay. Uy, kalma lang, good. O si kalma. O sa dag-orasa. Hapit na alas 10 sa gabi. Wa gyud siya mo patimaw dito sa mansyon og dinhi. Basin og naigi pakyaw, nay. Pakyaw gyud taon. Basta kun mauli siya dinhi, ako gyud ni ilabay ang iyang mga sinina. Palayason ako siya. Oh, Jonel, kumusta? Hello, Ren. Ngano ka? Unsa ni tabo no? Ren, di malas. Kay ang gawa na ito kasakop. Si Bugoy o Gadyo. Napatay sa mga pulis. Unsa? Unsa man hitabo ha? Nasakpan sa mga pulis, Ren. Na-enkwentro kita mo sila. Malagani kayo nagkadagan ang uban na itong mga sakop. Pero napuruhan kita doha. Oh, mga inutil. Wa na gid mo inindot nga balita nako, Jonel. Pulos lang gid mga palpak. Kanon,
tunay sila nag-alerto rin. Binantayan nila ang matag skina. Mga hinungdan. Bahala nag mga matay mo, Junel. Basta mabuhat yun yung akong gisugo ninyo. Wala ka rin. Gibuhat na mong taran. Paguli rin ha. Kundi ni mo matuman ng imong misyon. Sa kung sapay mahitabo, kinalang inyong mahipo si Kukoy. Matuman rin. Mga inutil. Mga hinungdan, sugoon. Saan naman ka na ako ini? Maplis ko yung kalaki ka. Mawawa lagi ko. Gaw, nag-uol man kayo ko gaw, uy. Kay si tatay bahangdot karon wa pagid mo pauli. Uy, nga naman. Asa man dahil siya? Na ambot lang gaw. Nasuko na ganito sa nanay kay iya ko nung palayason si tatay. Kay wa man gid magpahibaw gud kun asa siya karon. Sukad gahapon wa pagid mauli gaw. Hala, naunsa. Wala ninyo tawagin sa iyang cellphone? Dili man sa makontak. Cannot be reached man sa diyang number. Charo sa si Tiyo, uy. Huwag siya magpabilin, bisan tugo na lang ang mulakaw. Matod ni nanay, dito sa kuno sa mansyon, wa sila makakita ni tatay dito tibok adlaw. Hangtod sa pagkagabiin na. Uy, kinuo ko. Ipaibaw na ninyo sa barangay, gaw. Aron matagan dayon ng aksyon kung asa na si Tiyo. Plano bitaw na ako gaw nga moadto ko sa barangay. Kuyogin niya ako gaw bi. Ay, uy, kanasa man. Mag-ilis na ako. Ay, napag-ilis, uy. Sakto naman na imo sinina. Sige gaw. Ato lang pa kuyogon si nanay. Asam de siya? Nay! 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 Uy, asa naman din siya? Diri naman sa kusina. At tuwa sa kaw. Kung wa gani, kita na lang maato dito. Sige gaw. E diyo ta kay ako lilion. Unsa man day problema ng daday? Si Felix lagi. Oh. Kay gahapon pang wa pa mo pakita din eh. Uya, wa sad mo pauli sa amo. Mo ba? Pitch. Oh. Pitok-pitok mata ni mo, Pit. Ha? Pitok. Uy, Pitch. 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 Mura mag kang serious bombero. Naghilok-tok man yung tao ni Mura kang serious bombero. Yung talit magtingog Ano niya. man siya? Ha? Abaday! Nakalitan ko. Akong ginuptukan pa kayo. Asa man day? Asa man day siya ng daday? Wa day siya magtugon kung asa siya paingon? Bot ni mo? Ito slow kong kalimutaw mo. Anak, daday na doy na. Wa lagi yun. Wa yun, Pitch. Wa bitaw na bala kaming lulita. Kay nabuntagan ang langig. Inaabot. Wa yun may tarong taog hangtod karon. Kay wa yun siya mo pauli. Uy, suwayan na nyo tawag ang iyang cellphone number lang. Iyang cellphone. Cellphone. Pero may isang busy ay. Di yun Uy. siya makontak. Uy, busy presidente ha. Wa gid ba presidente? Aw jaman gipablater ba ninyo sa barangay nang? Gipablater? Wa pasad. Pero nagplano tos lolita nga mo atos barangay. Gilang. Ay kabala ka. Kay atong ipasusi kung asa na siya karon. Palihog lang ko tasyo. Tabangi in town be. Bisag dili mi magkasinabot ni Felix. Pinangga gihapon to na akong mananapa to. Oh. Kiki. Kiki. Kalma. Asa man kiki na. Kalma. Nara lagi ko din eh. Basinog kana bang adi man tumay likayan ba og nahubog raon niya nakahigda sa laing panimaya ana ba? Ay, Ana man ako tama ka diha. Uy, di magudto mo ingnom si Felix Pipito. Wa man to'y bisyo. Alisod man sa atong ingnon nga to ni biyahe sa Davao. Mo sir, mo. Kapita eh. Lisod man. Wa gyud to. Nahubog ra siguro to, nahubog ra. Mo. Umtoy bisyo. Kuan, kung gusto ka nang kuyogan ka na mo nga ipablatter sa barangay. Bitaw lang. Ato na sa barangay. Ipabaw na to dito. May bawaan na gid unya nagaw kay naano may daghang CCTV sa palibot. May pasalig man sa gyud sa kapitan nga masulbad na karong adlaw kun hain na si Tiyo. Maayo ang tagaw, uy. Nabala ka na gid mi anak kay dili man gid mahitabo nga mulakaw sa tatay gud. Dili magpahibaw kundi siya mukauli. Naano ba nahitabo nga ingon inigaw nga wa makapanangin ninyo si Tiyo kun mulakaw? Wa gid lagi gaw. Magpahibaw man gid sa tatay labi na kun do na si Pacquiao sa lagyo sa dapit. Wa pa gid ko kay nung dumsukad masukad gaw nga dili na siya magpahibaw namo. Oh, nana sila nawagaw. Uy hala. Si Renato na sa dangan nawagaw. Tubog agaw. Pagpasilong una tagaw. Magpalandong ta ng punuan sa kahoy.
Kumusta? Lit? Pasensya na kaayo, Karen. Huwag niyo ko makatawag ni mo balik tungod kay nabalaka gid kaayo mi dinhi. Ha? Ano naman? Tungod ni tatay, nga wa pa gid makauli sa amo ug usa na kaadlaw. Uy! Mau ba? Wala dito sa among mansyon? Wa man sad. Tibok adlaw si mo mapakita sukad gahapon hangtod karon. Uy! Asam ka di siya? Mao na gid among gikabalakan uy. Amo nang gipahibaw si Kap. O ginaot-ota nga may bawaan ako na asa na siya karon. Eh, pastilan. Nasubo ko anang balita alit. Basin o, kuan ba? Kanang na ako'y matabang ba? Aron nga makita antos ni Felix. Maya siguro nga, kuan, magkita-kita karon. Pasensya na gid kaayo, Karen ha. Kung mahimo, ato na ta magkita sa amo. Di ba di mahimo nga magkita ta sa kadapit? Bisag kadiyot lang, God. Sorry gid kaayo. Pero dili gid mahimo rin. Bueno. Sige. Mangita ko paagi nga makabisita ko nimo. Sige rin. Magpaabot lang pa nimo sa amo. Salamat, Lit. Sige. Magdiwas lang mo niya tag-istorya ha. Oh, sige. Bye. Wisit. Pero nawad-an kito pagsalig na ko sa Lolita ta. Kahit na kayo siya. Saan na ko ini ha? Kung mapagkita ko dito, delikado. Sigurado yung masikop ko sa mga pulis ini. Ako sa mga sako, pulos mga way ayo. Hindi naman yung mga magdugay ko din kung mabiya ang ganing ko nini dapita. Kinahan nga ako yung mapugos si Lolita nga makuyog na ko. Kinahan nga muupan siya na ko bisag asa ko. Kinahan lang maako yun siya. Nay, gusto na, Nay. Ay, hindi naman ang tubig, oh. Ahon sa Nay. Uy, ayaw ikaw nga nakakaghilak. Uy, kay mauaw ta. Hilom na. Tsakal malang, nabi sa Estasyong Pepito, mauwaw ta. Okay na, magtuor mo sa mga tao nga naikanding giihaw. Manay klas ulit, Glenn. Pilag ka lang ng daday. Pilag ka na kay nag-uol ko tao na siya ni Felix. Hilag na sagit lang na dahi. Pili ka sikan buy-bus ulit. Bitaw. Kan buwis pa. Nang. Hilak lang. Kabantay na ba kung hilak ka masamot ng kagwapa? Wala, hilak. Anong sa inyo makapahungaw kasi mong kagool? Hilak, kinamayo. Ginoo ko itaw ni mo, Nay. Uy, wala ka mag-anay nga giluglog ay yung hinilakan. Pagkitaw ni Dos Felix, luwas sa ninyo siya. Para magpista na sa ato na nag-ihaw. Isa ko na lang itong mga tawhan namin, dagit ni Tiyo, oy. Nagdaday. Ay, ilang kabala ka na. Maluwas lagi ito si Felix na. Galing binuang niya, Pepito, kidnappers lagi, pero kisa itong mga kidnapira. Mamino ka siyang gandong. Kabantay ko yung istorya ni Moglinda. May ilong siya. Sige lang kang istorya Glinda. May ilong siya. Siya no sa naman tawhan na, narugong si Tiyo may ilang interesan nga. Ay, magdato to siya. Siyang mayong Ano ko di magdungan. Pastilan ba? Ikan si Tanya. Ay, Nay, anak nga gwapa. Huwag mo na ipagkumangkon nga gwapa. Dato na lang, Glyn. Dato na. Sama di ay, pulos lang ang binuang Pepito na. Bantay lang ka na ko ha. Wa pa ba ako ganahin ni mo. Hilak. Walagi. Wala si Glinda. Nagtaklan na yun. Nagtaklan na yun ni Daday. Kaya bumapaspas lang ka rin istorya. Pakatawar man ka. Nang daday. Lita. Alam mo kabala ka. Gitawagan na nako si Hippie kanina. Si Hippie, si Chip Ujirax. Chip, Ujirax. Kada sulti, magpaila. Mato pa niya. Hirap sa ako, sultihan sa kaos ba? Mato niya. Dali na nga sulbaron kaso, ha? Maluwas lang ito ni Felix. Gani. O madaktan na itong mga tao nga midagit niya. Gani. Grabe sa mga tawhana. Uy, si tatay pagkailang kita ginot. Na ako'y pagduray nilit na. Di, Moto. yung iskot makang-Ujirax o mandris Chip Ujirax. Di kwarta ang toyo. Ini mga tawhana lang.
Unsa man mo pagduda ta siyo? Ano ila man gihimo? Di pa ko magasulti sa pagkakaroon. Pero labing siguro. Ganawa na. Ano magkaroon din eh? Dila na Bro, kayo. manganak. Ang dila nagbitay. Di ko ba? Naghalak, Di naghalak kwarta ang ilang motibo sa pagdagit ni Felix. Kinanglan nga, kinanglan lang yun nga magbantay ta kay abti kayo ang mga daotan sa palibot. Ha? Oh. Nanalay Wa lagi. gyud ko makasabot kon nganong ila ning gihimo. Wa untay atrasos tatay nila, uy. Oo. Kanina murag Nanala mo lang yatay. kanina murag kuan murag irong giihaw nya karon na wala murag irong bayot ni gini. Tabang na. Hay. Let. Oo, ta siyo. Let, ang doon na ko ipangtana ba? O ginaot ko nga honest lang ang imong tubag ha. Unsa man na ta siyo? Wa ba manawag nimo si Renato karon? Ha? Iyo na. Oh, humoto siya mo siya. Nganong nanguta naman ka Ang nako imong ana? tubag ha. Unsa man na ta siyo? Wa ba manawag nimo si Renato karon? Ha? Iyo na. Oh, humoto siya mo siya. Nganong nanguta naman ka nako ana? Ngano ta siyo? Ang tinuod. Nanawag siya nako ganiha ta siyo. Kay lagi. Gusto gyud siya makikita nako. Mao balik. Kuan, o nagsabot na ba mo sa dapit nga asa mo magtagbo? Wa ko mooyon ta siyo. Ilabi na nga nahibaw kong gipangita siya karon sa mga pulis. Gusto, delikado gyud kung imo siyang tubayan lit. Kaya bi mo, sa ako, kuan na sa ako lang duda ha. Delikado gyud kung magkita mo pero di lang ko siguro ini. Unsa man na ta siyo? Malagmit kining pagkadagit karon ni Felix. May kalabutan ni sa interes ni Renato diha nimo. Unsa? Tinuod na. Diba nang daday? Tinuod na, malagmit din nga na kalabutan si Renato ini. Nagduda sab ko nga mga sinugo to niyang midagit sa ibog abahan, Lolita. Nay, maginahinay lang siguro tani anang dapita, nay. Kay wa pa beta ka siguro kung gusto ba gyud ng gusto ba gyud na inyong mga katahap ba? Paaboton lang nato ang kalambuan ining kasuha. Total, naaman si Hepe nga milihok kid ining hitabo Magamping lang yun dalit. Mahimong nasayop ko yun ang akong katahap pero mas mayo yun ang managa na tandaan. Bitaw gaw, hustos tasyo. Magbantay lang kita. Kay liso na kaig kita na say mabiktima. Basta, ay lang mo kabalaka. Kutob sa mong mahimo, mutabang yun may aron masulbad ning kasuha. Kinahanglan nga madakpan yun tong mga tao nga nagdagit ni Felix. Maigyo ka gunaon nila. Maayo kayo. Nagkadahil ko na mong advance nga pamagi. Yung matik-matik gano'n akong maayo rin. Puslan man nga nawadaan na natong pagsalig sila sa Lolita o Glinda. Mo na say best gyud na itong nabuhaton. Very good. Di na gid siya makabalibad ako ni. Kaya kung mo balibad siya, impason ko gyud ang iyang amahan. Wala si rason nga mubalibad pa siya rin. Puslan man nga, nawadaan na siya pagsalig nako. Panahon ni, aron ipaagi na to sa pinugos nga paagi. Kinahanglan gyud nga ito kinimbuhaton. Ilabi na nga ang mga pulis. Huwag yun muhunos pagtugis na to. Busa ka mo, Junel, ha? Panganda mo kanunay. Ini panahon na. Dili mahimo nga magduka-duka ta. Kinahanglan alerto ta pirmi. O kutob sa tungahimo. Dili gyud ta mo surindero. Musukol ta nila bahala kung siya may tabo. Karoon na nagkalirto nga itong mga sakop rin. Kinahanglan gyud. Puslan man nga di ta nila lungan. Di sabnato sila atrasa. Naistorya na nako si Hippie. Matod niya, na sila'y giya nga masulba dayon ning kasuha. Salamat kaayo, Greg. Ayaw mo ka, Gol. Naara ng mga tawanas, Dol. Dahil sab na sila makapalayo sa tong dapit kay nakaalerto ka nun nga itong kapulisan. Unsa gyud kay motibo niya ng mga tawhanan, no? Nga si tatay mo giilang giinteresan? Duha ka motibo ang gitanaw karon nila ni Hippie. Manlagmit. Mangayo gi sila kwarta. O kaha, apel na siya kung apel ni kabo ang karon ni Renato. Nganong maapil man si Renato ini, Greg? Tungod siya yung mga binuhatan. Muna yung among mga pagduda, Lolita. Og, manginaot lang ko nga nasayop may sa among pagtuo. Pero dako yun ang posibilidad nga posibleng doon ikalabutan si Renato ini. Murag kuli kayo na nga mahitabo. Kuli kayo ng buhaton ni Renato, Gertie. Ilabi na nga suod kayo silang higala ni tatay. Oh,
Hinoon, wa pa man tayo nakuha mga solid yun nga ebidensya. Pangagpas pa lang ni nga mo Pero, dako gyud nga mo pagtuo nga naagid sa kalabutan ini. Manghinaot lang ta, Greg, nga walay kalabutan si Renato ini. Oh, mayon taong nasayop lang ko. Pero kung sakto nga mong katahap, dako gyud kayo ning sayop niyang gihimo. Og, sama lang naghikog sa ini. Sagdi lang, Greg. Kung manawag si Renato na ako siyang obserbahan sa iyang mga isulti. Now nga iya gyud pagkumpiyansa, Lolita. Ilabi na kung dapiton ka niya aron magkakita mo. Pero mas labi nga yung nga paibawan na to, Sipi. Kung pananglit doon na kayo nakita mga pagduda siya mga liho karon ha? Ayaw ka bala ka, Greg. Kung doon ako yung mga mamatikdan nga dili maayos siya mga lihok. Ako mismo maoy mo padakop niya. Ilabi na kung iangin niya si Tatay Felix. Mag-amping lang yun sa kanunay, Lolita. Tungod kay si Renato, utokan sa kabuang. Tanawon ta lang kung magsilbi ba iyang kabuang kung si Tatay mo iyang binuangan. Basta kami, Lolita. Ang dami kanunay nga mutabang nimo. Diyaw ka na mo, pasagdan. Salamat din tayo ninyo, Greg, ha. Nakadayag kayo ko sa inyong suporta sa mong pamilya. Basta ikaw, doon na'y problema. Kay, di pa kasama na sab ka namong sakop sa among pamilya. Wah! Doon ako yung nahitabo karon ni Noy Felix yung. Bantay ka! Sa kong paminaw ni mo ni gitawag og kidnap me. Kidnap me. Kidnap ni. Sa tapos mo siya mo sulti kidnap you. Oh, kidnap you. Ringaw na kayo nga maghanap eh. Ani ni? Ayan, isa na siya kang ani. Wala na sa ani. Wala naman di ay. Wala na siya ani din eh. Nakusap naman di ay. So, hindi ato si Renato og ni Felix. Oh. Kabantay ka? Renato, ni Felix Ud. Oh. Balag may drama rin nila. Mao gina. Drama. Asa man na siya tablado? Di ko murag kabantay ko ani murag kayon sayon ra gyud kayon. Sayon ra ni sabton oy. Sa ato pa, lasalakton nga pagkasulti. Sa lakton. Oh. Kakonsabo dahil ni Renato si ni Felix. Kakunsa mo? Mao gid siyo. Mo na akong katahap. Katahap. Kunay Evans. Kun Evans. Mao gid ha. Sayas ako. Huwag yung masiti na. Sige. Di na maayong isulti na to ni Lolita. Ilabi na kung watay ligong ebidensya, concrete evidence. Concrete evidence. Yes. Ebidensya. 558. Ebidensya. Kining ako siyo, pangagpas lang ni, pangagpas ba? Pangagpas. Pangagpas. Napangag na ni Paspa. Gani. Pastilan. Posible ba yasan ng imong gisulti, Pets? Kay, imposible mo ko kayo nga kidnapon si Felix nga way igong rason. Ha? Bayan, no? Ibaw ba yata? Si Renato, nagkamot ni Lolita. Mantay ka na. Nga karon kay, guba na bang kayo ang iyang pagkatao? Destroyed. Destroyed. Yeah. Mga mong na lang gid na siya. Mangita yun na siya paagi siyo nga iyang makuha si Lolita sa bisan unsang ngilad na paagi. Pastilan, no? Kikidnap gid ito siya. Kidnap. Pero nga kung libawan ko kanang nga kidnapon nga wa kay kanang wala klarong rason, di man na kidnap. Ha? Parehara nag-iro ba? Kinapon na nimong iro. Oh, Gikawat na. gikawat. Felix. Gikawat. Gikawat. Gikawat si Felix, gikawat. Bitabi ka gusto juga, Pets. Gusto nga pwedeng ipaon niya si Noy Felix. Magamit kita niya. Magamit yun. Kay mo ito iyang kan. Unsa? Nang, tuwante ka na? Mau timlaban niya. Ilaban niya. Okay. Ano ba to? Gilang. Iusa ka nang ninang pilang, no? Ang salingan sa una. Sige lang. Gilang, Pets. Wala na wag yun niluagi nila ni Hippie, nila ni Chip o Girax. Chip o Girax? Chip o Girax. Kada sulti magpaila. Kung mau ni ang katapusang paagi ni Renato, sipiat gid siya ini. Himiat. Tagak na siya, di na gid siya makapasar ni Lolita. Oh, come on. Brad Jelong. No. Basta nga mga yawan o gunahuna siyo. Oh. Nakasiguro yun ko. I'm sure of that. Di, yun na siya mo daw. Kurikex. Sakto ka, Pits. Bright yung kaya ka. Oh, come on. Uyawan mo ko sila ni Sulti gaw, uy. Tinuod ka, gyud nga doon ni talabutan si Renato ining pagkadagit ni Tiyo. Ambot lang kahagaw, uy. Kaysa akong paminaw, murag lisod man kayong tuhuan nga kalabutan si Renato. Imposible man kaayo nga buhaton na niyang tatay gaw. Parehas tagaw. Di sa gyud ko katuo nga mabuhat na ni Renato nga to ni Tiyo. Naglibog lang sa gyud ko gaw. Si Renato nga mitawag na ako. Gusto gid siya nga makikita na ako. Kung wa gid siya gitago, dapat dili siya anging mahadlok. Isag uta siya matubang nako. Og dili siya anging mahadlok sa mga pulis kung ugaling mangdakpon siya. Bitaw sad gaw.
Maubitaw ako gid siyang giingnan gaw nga anhiun ko niya. Pero hangtod karon, wa pa mangyapon siya moduaw na ako dinhi. Mao ni nakasipyat ni Renato. Kung ako pasab niya no, di ko madlok oy. At bangon ako ang tanang mga pasangil nga ilang gibato nako. Hinuon, natural na sad siguro nga mabalaka siya gamay gaw. Pero maguna-una sad siya, unta. Nga, way kapuslanan kung magtago pa siya. Kinahanglan nga iya gini atubangon ang iyang mga kaso gaw. Iyang pamatud-an sa korte nga wa gid siya isa. Mao gid taw. Kay kung mutago na lang sa permi, magduda na lang gini noong unta nga na siya gitaguan. O kahasad an gid siya. Aw, di gihapon siya magmalinaw gaw bisag mutago pa siya. Kay kung sad-an siya, wala na gihapon siya binilanggo kay nakahimo mi siya sa. Makonsensya na gihapon siya sa kadugayan. Na, mangambot na lang gid ko gaw. Basta kung manawag siya nako gaw, ako gid siyang ingnon nga mo surrender na lang sa kapulisan kaysa magtago-tago siya. Kung panang litrin, bukuyog na to sa Lolita. Asa man sa nato na doon niya sa Lolita. Dili na problema, Junil. Daghan kitag napit nga kadtuan. Nga way makahilabot na to. Sama pananglit sa Gimaraw. Di maraw. Nagoy daghang kaila dito. Adto ta dito. Mupalit tagbay og yuta. Ug magkinabuhi ta mulinaon o ni Lolita. Mayong dagmada sa datong kapil si Glinda. Ay kabala ka. Siguro na nato sa Lolita. Sunod na lang sab na si Glinda. Nindot ko doon tawag magkuhan ba, madungan ba? Oh, kung doon ay nindot nga kay Gayunan, ano dili? Agi lang. Mangita lang kong diskarte. Nga mauban ko na to sa Glinda. Pagkamo to Gimonil. Kay maniguro ko skuha. Ang nakalisod ini nga tong sitwasyon karon rin kay ang mga pulis, wag yun mahunong silang pagpangita na to. Salbahis ni si Hippie. Wa ni siya utang kabubuton ako. Nabayaran mo, God? Sagdi lang. May adlaw ra gyud ni mga tawhana. Tanang mga tao nga may traidor na to. Magpasol gyud na silang tanan. Silang pagtraidor na to. Kumusta lo? Baguhay lang nanawag si Hippie na ko. Kumpirmado gyud. Chief of Jirax? Chico Jirax. Kumpirmado gyud nga ang usa sa midagit ni Felix. Sakop gyud ni Renato. Daan pagyo ko. Dadak na, gikinam ginis pilit. Sabi ko, dadak pa na to sa tipaw. Kidnap. Pastila, no? Unang ato na ko karos Lolita. Kinanglan nga pa'y bawon na yun na to sila nining balita Sige lo. Mas mayo nga nahibawan na to na yun. Kaya nung makabantay sila sa Lolita. Mas mayon nang magdungan ka dito. Aron maalirtot ang tanan. Og mabantayan na to si Lolita sa mga posibleng buhaton unya ni Renato. O karon sa sumbay ni nagrapostang sugilanon ang karibal kong lolo. Unang ato na ko karos Lolita. Kinanglan nga pa'y bawon na yun na to sila nining balita Sige lo. Mas mayo nga nahibawan na to na yun. Kaya nung makabantay sila sa Lolita. Mas mayon nang magdungan ka dito. Aron maalirtot ang tanan. Og mabantayan na to si Lolita sa mga posibleng buhaton unya ni Renato. Oh, nakakita ko ining tawhana. Pero may manis siyang kuyog ni Renato, kauban nila ni Jonel. Mao ni siya ang tao nga nagdagit sa imong tatay Lit. Siya. Nga pa ilaing picture, Gikopta nila ang bukton ni Felix o gipasakay sa itong van. Inuo ko. Awa. Mao na siya kanakaruha. Nga naman ka nga ilang man nagitripan si Tiyo. Narudag ba ko ka nga ang mga auto ka na nilaglin? Ay, pagkaway batasang mga tawana. Nilat pag Si Tiyo, yun tayo ilang gitripingan nga. Makaihi naman ganito siya siyang purol? Muna, pero ay mo kabalaka. Si Hippie mismo may pasalig na to nga sa di madugay. Madakpan rin ng mga tawhana. Tinood na lit. Panoy. Matod pa ng Hippie. Di na yun sila magkagawa sa lungsod. Di ara sila din ni Dool nagtago. Di ara sila din ni Dool nagtago rin na sila. Tago. Sayon ra kayo na silang dakpon. Kinahanglan nga madakpan na gina mga tawhana. Kinahanglan manubad din sila sa ilang mga daotang pinuhatan.
Kumusta no, Felix? Ngano manidong na to? Wa ko magkasabuti ni kung nganong inyo kong gipugos og dadin ni. Kalma lang, Noy. Kalma lang. O, pasensya na kay ka nga amo ang gibuhat, ha? Wa mi daw tang tuyo. Dong ka lang. Gusto na kong pauli sa amo, ha? Kay basinog nabalaka na kay sa daday og si Lolita. Ay, kabala ka, nag-istorya namin ni Lolita o ni Nang Daday. Wapas ra sila din hinato. Ha? O unsay mo apas? Wapas ra lagi sila, Noy. Mamuyo na tas lang dapit. Kauban na to sila. Anhin na to sila din ipabuton. Wa mo'y angi kabalaka ni Felix. Kaya ini ako kauban ninyo. Akong ihatag ninyo ang tanan. Di ba? Ako na akong saan ninyo. Oo, bitaw. Pero nato, istoryahon na nato, ha? Sila ba sila? Ato sila istoryahon. Anda may mimukuyog ni mo ba? Labi na gyud ko. Pero kinahanglan nga ako una silang sabuton. Ayaw ko bala kanoy. Tawagan na to si Lolita. Pa-istoryahon ti kanila, ha? Pero kinahanglan nga sundo nimo ning akong istorya nimo karon. Unsa man na dong nato. You know, ha? Mao ni ang imong himuon. Kinsa ba itong imong itawagan, so? Kinsa to? Si Kwan, si Hippie. Hippie? Oh, si Hippie, Chip Ojirax. O, Jalax! Itong hippie nga kada sulti magpailas yung pangan mo dito. Mo to. Say masipya ta mahimong chip ko. Akong gipaluap kung asa na nagtago karon sila sa Senato. Unya! O sa mayo? O sa mayo yung tubag? Matod pa ni Chip Ojirax. Aha. Na sila yung mga target area nga posibleng gitaguan nila ni Renato. Pero wa siya musulti kung unsa kini mga dapita. Mo ba siyo? Oh. Di ka na siya musulti siyo. Kaya aron, di mapalaw ang ilang mga intel. Bantay ka na? Yes, nakasabot ko na, Pits. Pero, ni pasalig manggod si Hippie Ojirax nga naragyog kuno sila sa dol. Ay, ay. O positibo sila nga madakpan gud nila si Renato. O, come on. Pagkansino, nindot na malitan siyo. Oh. Pasabutan na siyo nga, naibaw na sila kung asa nagtago sila sa Renato. Nagpaabot lang na sila sa nindot nga mga binta. Bantay ka na ng binta. Binta huso niya. Di sa naman, binta Di ka mo. ng binta ba, binta. Basta ki posible, Pits. Nga naibaw na sila. Nangita lang yun na sila saktong timing kay nga armado biya ng mga sakop ni Renato. Aha? Oh. Nindot sa bunta siyo. Ganasa tayo atong mga armas. Bantay ka na. Oh. Martag si James Bond 008. Di ba tulutang? Lutang! Ang dili. Lutang, Armand. Gusto ko nga mutabang nila ni Hippie Ojirax. Aha. Yan, Chip. Nga lang gano'y Hippie Ojirax. Kaya kung magtag-ginubutay yun si Rina to ba? Maggubat na. Patay ka na gubat. Patay. Paratatatat. Patay ka na. Oo. Magigubat lang sa nato. Andang ko magigubat sa bila. Mau ba? Ha? Aha. Imbi. Ang sa'yo ni? Mau ba? Parehas ito ko na huna, Pits. Parehas ta? Oh. Nindot nang makigubat na nila siyo. Wa, magkumahadlok pa. Ha? Kung musugot lang si Hippie Ojirax. Oh. Muuban yun ko sa ilang operasyon. Sige lang, Pits. Suwayan ako kangyo si Chip Ojirax. Aha. Kung musugot ka na siya, mubuluntaryo kita. Kara! Waye o gingon siyaw! Si Way. Suwaye ba? Asam din siya, gaw. Nilakaw man to siya, gaw. Amot kag asa to siya paingon. Ay, kaluoy sa taon ni Tiya, gaw, eh. Nakita gina ko yung dagway nga puno dit kay sa kabalaka ug tuguol. Maogid kaw. Maglalis man tuod na sila permi ni tatay, no? Pero nahibaog yung kong love kayo nila ang usag-usa. Magsinungugay lang gina sila permi. Ay, kapait. Manghinaot lang kita nga, di lang usaon nila sa tiyo, eh. Maog na akong giampo, kaw. Wa man sa dinoon ko nikitang rason ba nga ilang pasakitan si tatay? Di sige na ako matugkad kung nganong si tiyo mo yung ilang gitripingan. Hambot lagi gaw, uy. Basta yawa na gani ang musod sa hunang-huna sa tao, gaw. Wa na gani tarong nga mahuna-hunaan. Grabe, no? Oh, uy. Kinsa maning nanawag? Masin si Renato na. Lain naman sa ding number. Suway nagtubagaw. Hello? Lolita, Tay? Ikaw ni, Tay Felix? Ginoo ko ni mo, Tay. Asa man karon? Tulo naman ka adlaw nga wa na ka magpakita namo. relax. Relax lang, Lolita. Asa mas tanay ni mo? Uwa din ni si nanay, Tay. Nilakaw. Tay, nabalaka kaayo to nga nangita ni mo.
Kaming tanan nag-uul kay minimo. Wa mo'y angay kabalakan ako. Asa man day karon tay? Pauli na din ibi. Kuha ka lang naraman ko diri sa akong amigo. Ako'y pakyaw diri. Wala ko manangilin nyo, pakyaw man eh. Pero ayaw mo kag-uol. Papasok ta mo diri. Asa man kadapit ron tay kay apason ka namo. Yun na, Lolita. Kinsa may kauban ni mo ron diha? Si Glenda tay. Wa ba'y laing tao diha nga nakadungog sa atong gistoryahan karon? Wa na tay, si Glenda ra. Bueno. Paminaw maayo ha, Lolita? Oh. Mag-abot lang ta sa usa ka dapit. Ingnang imunan na nga karong alas 5 sa hapon mag-abot as lungsod, ha? At bang sa simbahan sa Gimoyong. Yun na ragod tay. Gimoyong. Tay patay, nganong kinahanglan pa man nga mag-abot ta? Ayaw na pagdagan pagpangutana. Basta suntang akong gisulti nimo. Ayaw pagpahibaw sa laing tao. Ikaw raos nanay nimo mauhid dada. Tay, okay ra ba gid ka? Okay ra gid taon. Okay ra ko eh. Ha? Okay mo ang kabalakan ako. Tay, tawagi unya kog balik karong mga alauna ha. Unya aron maistorya sa dimos nanay. Ako karang daday, Lolita. Wala ko'y panahon nga manawag ninyong balik. Basta ingnalas nanay nimo. Sekreto lang nato. Alas 5 sa hapon at bang sa simbahan sa Gimoyong. Ha? Nasabdan ba ko nimo? Ha? Lolita? Oh, may bawa ko nga nag-uol kay kaskwarta nga gikuha ni Renato, lo. Pero okay ra na, lo. Tinato maguna-hunaan na kay ang kwarta dali raman ng kitaan. Kinahanglan mabawi gito na ko, Tasyo. Kay gigahin gito na ko para sa mga tao. Dili to para ako, Gigahin to na kong kwata para sa mga tao nga nag-ugmad o misakripisyo sa atong kumpanya. Mao nga, lingkamot ko nga, mabawi gito na to. Gilang, lo, gilang. Sige yun nga madakpan na unya na si Renato. Mabawi ra gyapon nato ang tanan niyang kinawat, lo. Uy, kajat lang kay minanawag man. Uy. Hello? Hello? Renato? Kumusta, lo? O sa imo toyo? Ngayong nanawag ka. Andam ka bang mo surrender sa mga galingon sa otoridad? Si Renato rin, lo. Kalma lang, lo. Nindot ang akong katuyuan kung nganong mitawag yung kunimo karon. Tod kay importante kay ning tawaga. O mahinaot ko nga imo kong paminaon. Sa may angay na kong paminaw ni mo, Renato. No. Isip imo kong bugtong apo. Yay ka kapoy! Wakoy apong kriminal. No. Diti ko mabasol, no, kung ganong yung maniana ang imong mga pasangil nako. Mahimo bang paminaon una ko nimo? Adto ra kaskote manubagsta na ni mo mga sari to. Wala kay anging ipamatuod sa sobra ni mong kabakakon. Lo, tangbot. Paminawaw na ko. Karang tanan nimong mga nadungog, dili na tinuod. Husto na. Kung nalimbungan ko nimo kaniadto, karon dili na. Bakakon ka rin na to. Wa kayo wow. Baga kang nang. Kriminal kang dako. Madugda kas bilangguan. Mapriso ka. Grabe ha. Grabe naman sabnalo. Wala yung giyon ko nimo nini. Karon, kay gihukman naman ko dayon nimo. Gihukman ko nimong daan. Wa man lang gani ka mo konsulta nako nining tanan. Usa na kadakong pag-traidor nimo nako, lulo. Kog tawag lolo. Di ka po. Grabe, ano na mo manultil na yun eh. Wa ko magkinanglang kriminal. Pagbayran nimo kining tanan nimong gihimo, Renato. Og besag asa ka karon nagtago. Buhato na ko ang tanan nga madugta ka sa prisuhan. Aw. Ikaw god. Pero timan ni sa ninyo. Sa inyong gibuhat nako. Kamo ni Tasyo. Dili ta mo pasayloon ining inyong pagpasangil nako. Mabot ra ang tagna nga magpasol mo nining inyong gihimo nako. Sige. Tinawon ta. Tinawon ta kung kinsay magbasol na itong duha. Kung tinuod kang isog, pakita o gatubanga ang tanan ni mo mga kaso.
Inudel ka, Renato! Kriminal ka! Good morning. Nagtagsudan guys. Sa pwesto ano na to ani.